Nabanghan pa man ni uy. Kinsa po ka ng babae nga iyang gikuan din ha, gihapi-hapi din ha. Gra? Nakakita na po siya babae oh. Grabe kinatawhanan ni, hilas kaayo. May ba ka gwapo? Sus. Agos kami na dili ako dili anang ko sa mil namro na mora sa taas is ko dati ang taas ng ay pre ang pinakabakan Ako mo agi kasi manang kasi. Diba? Ting ako butangan sa kanang malikuran niya ling parang isure ng malikuran ni. Kahoy. Ay di siya may pero kung nakamotor style. Ano patong siya? Oo. Nayadi na. Nagdani ba para ibabaw. Saka maguto sa sabat daw yung alalay sa kanila. Ayun naglakata mo ni. Ayaw na ipatumba kay Kaya ba nimo? Mau. Hilo ba? Lagi pagdan bay pagdan. Dito. Mo gani kay dinhi man ko mo magkusog. O dili man ko pwede Di ba malangkat ko? Okay. Kana na diya. Kana na diya ay nay patong. Sige ako i. Suga ko daan. Mau gawin mo kanina. Sige. Maglisod. Abang gagal. Iyo sa maglisod. Uy gino ko. Nay lang. Grabe mananggot. Saka diri. Lalay. Ayaw laptet. Ana. Morning kalaki ni Boy Bulkit. Hahamakin ang lahat kaloy ni Kordapia oy. Uy basig masiak na Junjun. Dili na. Dayan dito ko mo ning mga. Di kuan sabi kanang dili ka kuan ang kamera sa ubos ha. Oh. Din kanang kuan kanang dili ka mobil. Ala dili lagi na. Dili lagi na. Mabot ni niyang. Ay alalay ko dili pre. Kanang niya papasig kan dili. Ubos lang mo di ba na makita. Diri ra ka mang Mga papatong na yaw ikon dito sa babaw yaw. Dari man kukuha. tungtong na lang kani mo tapos imong anaan. Anak. Mana ka pre. Kini dapat mabot ni. Oh yan ni Kordapia. Ang kuas kami din, kuan kami dili kuas kami. Dili kuas kami. Dili ka mo kuali. Dili mo. Ani okay na Nevin. Salo lang mo singulog sa ba. Dili mo kani, dili lagi mo dili lagi na. Mao kining alay siya kay para. Dili man ko naglingkod din na, dili naman ko nagkuan. Oh, my friend. My friend, imong abuton kami my friend, tok my friend. Sige daw my friend. Sige. Isa. Ayat. Imong kanang ayo mo kuan ayo mo mara makalisod dito. Nakara makalisod pa. Sige daw try daw. Wala maklaro mga dapat di maklaro may lingo. Di agud laing anggoling kang di makuha ni. Sige ra sige. Ito na. Ay na gawiti daw. Ako to Devin. Di na kaubos ka. Ay okay ra man dili gunitan mango diri lang iyang kusog sa ano sa punuan. Dari ang anggol. Kuang bangko mo. Ang pagnaugan na ron. Mo gyud magnawa ni karon ni. Anak kani diri dito. Ano? Di mang bilog man ni. Hilaw ang terma. Gaw. Ana lang. Kana lang sa kan mura kay nag-struggle dia. Sige, Yeah, standby. target sa ulo. Action. Uy. Tuwa isa. Sige, ilog na ni. Nabanghan pa man ni uy. Man kuan ni magkaon, gutom na ra ba kayo. Dia. Amo ba kana ka gutom kaya ni ay mo ring naon rin. Ay mo ring naon rin. Pagkahan. Iyawi niya nga. Yan. Ay mo ra mang naon yang fokus ana kanang bisig kay kanira. Ay lang ana
na lang. Gawin Isa. Niya. Ayun na. Ayun na. Okay, Diri man imong naong sila kay kasi magkilig. Sada ka tong gina kakilid ka gina. Sige go. Kay ang imong naong Gusto ko. ano tuk. Gutom na bay tayo eh. Di mo kay nakalita nga nakakita ka sa mua. Ligdo imong focus ng kamera. Mana. Pag yun ako ganang gutong nga uhaw na kayo, anak din ko. Anak din ako. Murag anak nako ba? Noon sa to, mo anak ko. Noon sa to. Anak. Bulkit na sa Tiga lang bay. Hanan ang gawin ba ang. Nila gipulihan ni gigustuhan. Gipulihan ni. Yeah. Sige. Anak ako? Patay pang momentum diri sa pagban. Bye. Uy. Palabangan pa man. Sus, uhaw na rabak kayo. Gutom pa gid kayo sa mga tanan. Kinsa man na? Si Bulkit man ginoo. Kinsa po ka ng babae nga iyang gikuan din ha, gihapi-hapi din ha. Sus, kaning tawhanang karahan. Karahon kalangid ka ng karahan ko. Sus, bantog ra kay minglakaw sa balay, wala na ni balik. Bantog ra. Nakakita na po siya babae oh. Grabe kaning tawhanan ni, hilas kaayo. Mayroon ba kagwapo? Sus, napay dagway aning. Sus, bantay ka na karon. Ay, diyan ang formal man trend. Picture lang ang formal. Ibu diri. Kaloy. Anak, Dito rin mo. Ako ara na sa ko. dia ka. Din kami sa video Dito sa likod. Dia sige lang ay lang. Ay, kay Leo. Mo i-video bi. Tarong lang lingkod pa. Sige, go. Tama lingkod. Beng, nagkakaroon sa pagkabot ng gamay, duwa man ang balik palwa. Hey. Mamex. Ling. Picture. Dili, video. Oy na si Kordapia karon na di punta sa lobby tapos sa lobat ang kamera. So kinahanglan nga magkuan ba siya kanang magulat-ulat sa diha. Magulat-ulat ba siya mga 1 hour? Sina kinahanglan himo na mo siyang tertiary. Grabe ka lisod. Grabe ka lisod. Ina nga dali mo mga artista. Uy, nagigid lalay mga artista. Masain na lang yun pagkuhan, patuga-tuga diha. Sa mga gusto mag-artista na ra oh. Ayun na, pagpatuga-tuga. Kay mukat-kat ang Hindi lobby. lalay mga artista. Lisod kayo, buwis buhay. Buwis buhay kayo. Bitaw na lida ka. Unang reality sa pagimo sa lida nga pinobre nga paagi artistang hilaw. So, Mogeng hilaw. less ang among budget gid in town. Ngani lang. Less ang budget. Pahina. Dako ang disgrasya. Less budget ako disgrasya. Kana ito mga artista dira nga nay kanay ang kanang nay taw kana nay Mga stunt? double sa mo artistang hilaw way double. Wala-wala pagambak ni Cordapias tulay. Why double? Live. Maloy pod mo share pod pag may time. Nga follow pod niyang Facebook fan page Cordapia. Sa gusto niya mga pagpagwapa, mga panty, mga bra, mga brief, pagpagwapa, mga pamamot, Cordapia. I-close lang niya siya, mga abil mo discount. 20% discount gamay. Basta tuwa lang na siya. Ha? Cordapia nga page palihog lang. Oh, yes. Nya. Digto po say, Kamay kay ang lube. ha? Rebel nimo. Dili man ni sa salida, digto ra man ni sa Dili ba dani. Kay long distance man. ipataas lang gamay. A distansya na pero taas ang kuan. Sana di lang. Gina okay na. Okay, balik na mi sa mo ang kalasi. May friend ka mura nagkabisi-bisi lang may friend ka nang mura tuk-tuk ka nang gamay lobe. Katong tugot pa. Ubos ka. Tanga-tanga sa lobe dito sabihin. Di lang sa may friend, pwede ka sakit. Ana. Ana my friend. Ay, Iyagi ka nga, ang iti ka may. Okay ka na. Tangkat na yun. na. Okay ka na. Record! Tuk-tuk mo sa kamay nga lobe my friend. Okay na. Leo, gabi.
Maglisan lagi ko hata. Mga saluso man kaan ni. Uy kabalo ka. Mga delikado kayo. Salusot ta. Ge. Kuya ni kalasya.